Pagpatay sa siyam ka mga sibilyan sa Kabakan, Cotabato, padayong pang ginaimbestigahan. Anang report. Gipanglubog na ang pipila ka mga biktima sa massacre na itong Sabado sa Kabakan, Cotabato, subay sa tinuhuang Islam. Tulos sa mga biktima, mga minor de edad. Mga dagkong opisyal sa BARM, giduaw ang mga pamilya sa biktima dungan ang pagtunulog hinabang kanila. Gila ang mga biktima nga sila si Nasruddin Kalilangan, Sandigan Zailon, Bin Laden Di Manalao, Zaiden Musaid, Romeo Balatamay Pioto, Ismael Pagayon, Dato Fahad Di Manalao Mandigan, Budsal Lipusan ug Nasir Giaman. Nanganti ang Bangsamoro government nga ilang paningkamutang mahatagan og gustisya ang kamatayon sa mga biktima. Siyam ka mga sibilyan ang gipamusil sa Provincial Road duol sa USM Granary and Machinery sa Barangay Poblasyon, Kabakan alas 12:10 adlawng Sabado. Nakamotorsiklo kuno ang mga biktima o gipara sa lima ka mga wala mailit armadong tao sa lugar. Dihang mihunong sila, gipaarakan sila og bala. 8 ang dead on the spot, samtang nadala pa sa ospital ang isa apan namatay gihapon kini. Ginasuta pa sa kapulisan ang motibo o responsable sa krimen. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao.